50 anyos nga PWD samdan human maigo sa saag nga bala dihang mipahigayon og pagpangronda ang mga sakop sa Police Station 5 sa Lapu-Lapu City Police sa saak 1 Barangay Buaya atol sa Pasko. Ani ang report. Nakauli na sa ilang panimay ang 50 anyos nga si Alejandro Racho human madangat sa Tambalana niadtong Disyembre 25 sa hapon dihang naigo ang iyang tuong bitiis sa saag nga bala. Matod ni Alejandro, nagbarog-barog lang siya sa kapilya aron mainitan ang iyang mga bitiis ug tiil nga sulod sa pipila ka buwan na niyang gihambin nga way kusog. Apan nahibong na lang siya nga atol sa gihimong pagpangronda sa mga sakop sa Police Station 5 sa nagtigbakay haduol sa basketbulan. Kalit lang niyang nabatyagan nga daw mikalit og kainit ug misakit ang iyang tuong bitiis. Butoray among nahibawan. Siya, wata ka ba, ligaw ba ito nga bala or unsa? Di ka ni ligaw dun nga bala, dili dun nga mahitabong gitoyo. Ligaw pero wala ko kahibaw ma'am kung pulis ba nagpabuto ato. Pero wa joy lain kay sila man jud nang agtapag red. Pero wa ko kakita. Kay nagdinaganay na ang mga nagtigbakay ug nasikop na usab sa mga pulis ang napo ka mga lalaking nalambigit. Ang usa sa iyang mga silingan na lang ang mitabang kaniya paingon sa hospital. Apan matod ni Alejandro, giabagaman sa duha ka mga pulis ang gastuhan sa Tambalanan, ang pagpalit sa iyang mga tambal, lakip na ang pagpa-opera unya sa iyang bitiis sunod buwan aron matangtang na ang nag-ungot nga bala. Busa ang banay Racho, wa nay planong musang atog reklamo. Kay gi-assess man mi, wala man sad mi pasagde nya. Gawas pa wala daw na gituyo. Wala ra sad mi kuan basta i-assess lang mi until mahuman operasyon. Wala lang kay gisagot man tanan. Dili man ko nila talikdan, mo may gisaad na abagan ko anto pagkahuman. Pero kaya ang pulis yung pasalig nga anto pagkahuman. Unungan ko, mao na ligon limpyo ang pagsabot. Matod sa hepe sa Police Station 5, Police Major Dexter Basirgo, nga gipaimbestigahan na nila ang hitabo. Iyang gikonfirmar nga may gipahigayon nga anti-illegal gambling operation ang iyang mga personnel niadtong Disyembre 25 sa alas 2:55 sa hapon, diin may napo ka mga lalaki silang nadakpan. Apan wa sila magpabuto sa ilang armas. Wala man sila hatag information nga sila nagpasalba, sila nagpabuto. Their information given to us based sa ato ang investigador nga naay somebody nga nagpabuto. Diri bitaw to ang inahan akong na istorya of all the kuan nganong katlo pa man kuno siya na ingon nga portir maging layuan niya sa kuan sa Tigbakay. So mo na gapadayon ng ato ang investigasyon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.